Good morning guys. February 2 na ron. Morog adlong natawhang Eliakim. Yan nakitang kuan ya. Po number 3. Palit pa og katong na ay number nga kuan number 3. To natuog pas Elia niya. Ginuko ang birthday girl natuog basig nagandam ni para unsa. Sa ko ni siya. Natuog man guys ya. Natuog pag among birthday girl. Na guys, nakamanamig pangluto. So napamig ipaabot. So guys, diyan nagmana niluto diyan. Nagsadyo kog luto og biko. Kare diya. Biko, dara kare nagluto dari si Mother Earth. Si nanay nay nagluto dani kani kay wala na busy naghang linya. Kay nagligo pa kong Inday. So guys, mo na mong niluto karon. First birthday Inday. Madyo na naman ni ginagmay. Mo na among gi tabangan ning taon punis mga dalaga dari sa mga ati-ati. Sa mga ati dari sa among lugar. Balon may jangganhan so gidaghan jud og balon to og mga color pink kadto to medyo samagaw laman si Zack kay kuan sa adlaw. So pay number 3 wa mi nakakuan og tarpaulin kay na Ginoo nakalimtan. Okay, madyo na laman eh. Pahinangad si jang adlaw natawhan karon. Pa din pang tusokon guys dia. No pa, saan man imo giluto pa? Si nanay mo nagluto guys dia. Tayo magikuan na eh. O na, okay na. Si mother mo nang luto dari. Ta, grabe. Patay divider, ipamutangan og balon. Grabe ga. Sarog di mabuhong og balon danes Ilia. Sayang way tarpaulin. Matupan tatulgi ko ng tarpaulin nga gamay. So, mana siya guys. Diyan na pa datang isumpay agkuan video guys. Nag-among birthday girl, nag-ilis na. Among birthday girl di Kinsa may nag-give na be? Ha? Kinsa may nag-birthday? Ha? Haman na among birthday girl be. Ay, be. Kamitan. Kinsa man na? Dala sa ate Monica. Hi guys. Dag among birthday girl. Kinsa man akin ihatagkin? Day. Bibi, lipay kasi mong birthday girl, be? Ha? Ate ko ini. Mga cake. Asa mo na ipangbutang ni mga kikik, be? To apod. Guys, mag-plaster pa mi dari kaya mo malami sa gagmantoy. No, pastila ni mga dagkag taon na mo ang mga lami sa gagmay. Sinugbang manok, Bisaya. Ayan na guys. Agis ang hotdog kay wa pa yung marshmallow kay nakalimtan. Og among dalaga, church galabi ka mong dalaga nakadawatan ha. Excuse me, birthday ko luto taan. Portaan man lagi. Kawatan na lang yung parta baget. Ha? Uy, dia nag-isang cake nga Hello Kitty. Parang birthday girl. Ali, di boy. Kailan lang yung ila drum be? Uy, dia nag-isang Hello Kitty. Lina ko na sa grabe. Grabe, Inday ka. Uy, grabe cake. Open. Ha? Wow, dia na take imong lechon te. Thank you so much. Dai. Hala, nalipay ka bi? Ha? Lipay ka kaso? Anak ko dali. Maria Paron. Wow. Dani yang lechon. Dia na take ang cake dia. Wow. Jadi apa? Eliakim. Parang kahimus dia ada Hello Kitty. Wow, orang ka cute. Mau pag mong sanina bi. Dapat dia guys. From Linang Flor de Lisa kang ate o tarikang Tita Terry. Tara na magipamutang guys kay may butangan na guys na misa. Cute kadso. Dahil kasi mo kaagkuan, bisayang manok. Yeah. Kapag. Ede. Ilia, dali day. Happy birthday day.
Sa? Di, hani mo na magpusil. Sa may pusil ni mo. Wakwak. Hamas kuya Ken. Guys. Wala yung tarpaulin. Okay. Pailisa sila ya. Kuya. Kay manganta mo ron. Ha? Hindi ya, ang daghan naman isang litrato. Wow, naarandang na ka litratong Kim. Chipa nina. Pag-ilis na kuya. Iko ili ya, kumatso mo ya. Lipay ka, Day? Lia? Lipay ka? Be? Nalipadza. Rabis, bibi nalipay ka, Be? Ora lipadza ni mo? Oh, tanan sabi, dali. Na bibi na, amo po imong sanina. Ala, galabi. Uy, na bibi daghan ah. Bulaga. Dapat dak dia. Wow, thank you so much, ate. Muin sa mangkang ate. Be, tanasa. Muin sa mangkang ate. Na salamat. Ang lipad sa kaduting nagnawong. Na bibi ko no na. Dali na. Bibi. Ha? Lagi. Bibi. Dali na. Tunga na ta. Dali na mo. Lord Jesus, salamati kami ilang gihanda gamay pagsalusalo para sa birthday ni Eliakim sa iyang katulong tuig nga iyang kaadlawan, iyang birthday. Ani na among ginakuan naggipasalamatan gikan sa imong anak nga history. So ito nga among Ginoo. Amen. Amen. Hehe. God bless Kim. Happy birthday. Sa mga bata, kanta heavy dali ba? Happy birthday to you. Ano mga bata, tas gawas. Tawgas ba? Mga bata, gawas. Tawgas. Balong lagi manguros. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Oh, la dali. Hindi kita mo sayaw, dali. Sige, pinakiyag na. Sige. Happy birthday to you. Celia, happy birthday. Ay, Celia, happy birthday. Happy birthday to you. Dance dahil labong kahapon nagsisayaw. Yay! Yay! Musadya kong birthday girl. Oh, Samusayaw na. Gipitan. Gigutom na. dali na mo. Dali na. Amo ko sila tusod. Agatos gawas. Dali na mo. Di, ha? Di ay mga plato dia. May paper plates. Dahil na ka kay mahagbang sa kaday. Ayan na guys. Mga sponsor. Happy birthday, Eliakim. Katoy mo? Wow, katulad sa ako no? Arsa, sa inday pa kayong picturean dito pa. Picturean to dito sa. Elia ba?
Tinugbang manok. Yate, yung lechon. Ay mo na. Day, smile sa Day, Elia. Kim. Kim. Smile sa Dan, ara ka barug, smile. Smile. Na aralo. Na Day. Sang picturean. Barug. Kandila. Barug. Sa kandila di ay kita sang kuan. Ujo pa day ah. Hawid dan lamisa hawid. Way later. Hawid dan lamisa. Hindi na. Ilia, dali day. Tanaw dari day. Ilia. Tanaw day. Barug day. Barag. Day, barug day. Tanaw dari dali. Tanaw re. Ilia. Day. Tanaw dari dali. Kandis ninda ya, lubung man. Ani? Sino tabi? Liwat sa kena. Sudah nas tinatan. Darte. Wow, lamia oy. Aho iki. Lipay ka be? Ha? Dong. Lipay ka dana? Oy, di ko nini ya. Wow, lipay ag bibi ni mama. Tanaw ka na, tanaw. Nalipad dyan ija. Dapo di ah. Wow. Na. Mami. Kamay ako katuha. Day ah. Ugar ka nang lutuan day. Hello Kitty mo? Ang ko ay Hello Kitty la. Ta, Hello Kitty ag ija guys na. Unsa may sudan day karing Oh, Hello Kitty ija. lechon day spaghetti pod. Smile sabi ito bang narili. Unsa man nimo? Pansit? Mo ba pansit rin mo? Ala. Butang sana butang. Agdari wa man nakuan. Day. Kari ba? Ay sabi, azabi. Lechon? Ah. Wa ana ka. Hehe. Ayaw, di ko kabig. Huwag akuan. Kanina ang tatlo. Turap man si Zana, turap. Wa na. Man na. Kanina ang tatlo pagkantag sayaw. Lagi. Kalimtan man. Kato sa kang papakaw, tawag kang papakaw. Ano? Bang si Imis ang pag. Dali na mo. Nama. Hindi. Blow the candle, be, dali, be. Hadyo pa, agi mong candle. Hadyo pa. Wow, yay. Hindi. Man apit kinihag isang Lagi. Ang lungza. Pagdilaman. Sumpay lang. Sa may mong wish, be. Dalhan pancake, sunod. Litson po, 5 na kabuok. Kani, kani. Yaman. Cake unya pa man tong cake. Day, lingko talaga ka sa hagbang ka, day. Ilia, sabi mo iit na na, be. Cake? Cake, may isang giit. Darak pa rin, tarang lami ah. Litson. Dahil naginis ka. Lagi. Wow. Lagi na lagi. Karong white tay kabot. Kuya, darak ka. Adami, hinukan. Hindi na kurami. Ako parami. Sunod na makanalo. Ate, pahak, agkuan, litson. Zaman na Ako naman yung uukwin. Ha? Dali na sa bahay ng ubi. Sige. Rasa ka. Haring panit. Na. Lahat na ka na nanalo. Nga bata duha oh. Anong signal lapangan? Lapangan mo. Guys, mga kabataan. Ang sila dito ba? Saan naman mo ikaan, be? Ang binabi, Hello Kitty man eh. Na, kib-kib na Hello Kitty. Bye. Dali nga rin, dali. Ha? Kin, pagkaan na? Ha? Yan natin, kuninitan aga. Kuan, litson. Wala, ko. Karin na lamay mo, day. Danggan, day. Danggan na lamay amo, dia. Na, guys. Tasa. Sa manday ka.
Mahunaw. Mahunaw ka. Naglanlan na magkuan. Pahunaw tang papa. Ano lagi ta. Kana. Saka day ikaw. Day ka mahunaw. Di girl na unsa na ni? Muinom ka ingat to. Muinom sa Elia, duha. Ay, naunsa na sing man ni. Buwang na gasa ko na. Tara mga best friend ni Elia guys, dia. Si Kulot og si sa mga best friend na. Lipay ka be? Be? Nagkanay cake dito sud mga unmuron ha. Ngayon taon nilang lipadza. Kalau ka dalaga, ay sus, ginoo ko. Bangan. May mga best friend ni Elia. Oh. Man. Lipay ka be? Lapangan na mula. Kanali. Mo man isa mga amigo. Isa mga amiga. Lipay ag. Hindi mo dahil singer sa mong luto. Isikan ta. Kadator ka ako pa nga ano ikaw dali. Dali ikaw. Lakaw dali. Oh, cake. Magkuha ko cake ninyo ha. Mga anto na sila cake guys na. Jaguman, sayo mo. Paghinay kay matagak. Nailang cake. Kari mo oh. Nandiyo na ang kulong, ana. Kubot, be. Kubot na rin mo, be. Nain mo kulot. Isa mga best friend niya. Silang tulo. Kaya mag-games mo karon tuluron. Kamu mo mauna na kuhas mga makaon, ha? Iliya, ha? Be. Tuglabi. Laka na, dali. Pangano mo? Hehe. Kana kaday? Yan na, nakaan kaday. Kuman, sadyaw mo. Sadyaw mong tulo ha? Sadyaw mo, kaya magbuo na ta. Be, pangwana. TikTok mong talo. TikTok mong tulo ha? Ha? Saan sa TikTok? Gabriel naman to'y nagkuhan. Wala pa. Haks. Yang nabilinti di aday oo. Lipasan taong Iliya. Kagapag isang mga best friend ha? Wala isang mga best friend na ni. Ang bajing gagmay. Kurma mga kulot. Sadyaw ka binuho lang ako. Sasaw ko na mag-TikTok be. Dance ko na TikTok. Paro-paro dali. Paro-paro dance. Paro-paro. Paro-paro. Kalipat ko nga bangan. Lagi. Silam na to si Iban. Say gamay. Kandigis nilang. Bukit sa tighagwa nila, kinsa tighagwa. Oh, hindi buhi man di ay buing. Malisang na ini boy. Kuan lagi kag bulbul. Matugay ra ang panagan. Naman ay wakwak nas gawas. Matugay ra karon intang panagan. Ginoo ko. Nagan itaw do, tulo ka bata. Makaparo yung mukha ko kasi wala ko batasan. Manipis. Ito yung manipis. Nagan na ron. Naday, naiwakwak. Agilang cake, ilang ibijaan. Agilang cake, ilang ipangbijaan. Kad na itong insong cake ka. Apir ko no, be. Apir. Pagkanas yung cake ka. Lamig sa nina. Yan na nga naman mga tawa nila Christine eh. Amot, tilas na akong ikaw, Edi. Ay! Gagmayng badji. Para sa baa. Bukag na ako. Hindi mo rin hambubukag das gawas. Bukag na ako na bakit. Damag mo. Ako na, guwapo ba ko ko eh? Guwapo ba ko katong ana? Asa? Maglit magmabata ni mo. Mapun mo na
nagaon nanundok ang tamong inday. Nagigaon ang tapon mong tulo. Kanito ka. Kaya rong lami mo pananawon, mo rong mga Cinderella. Halak ka din. Hay, tragas ko. Loh, nuko. Lingawang inday. Di ay, humanari ko nila ka ano cake, guys. Ha? Ano naman na? Mo na nang mga salin-salin. Isa pa tong mo habol diha, dali na mo. Char. Nauna nagkahuro tag ilang kuan katong mga cupcake. Kapag isa ka cake dari. Ha? Isa may tangtangon. Ayaw, no. Naman nag-iringgi pang bugno. Asa na rin yung mga purma? Ay, nagkaos kayo. Tinagay ko po sa Sila laging tulo, arang kadyo kakuan. Iya. Tagkas ka to. Tingog, kusog mo na nag-adlong inday, oh. Baka dahi no, na. At ang pagukod sa baki. Isa? Mag-tiktok ka? Nawa pa may ko agatong cellphone. Pasaw ni ko TikTok la dali. Isa ni TikTok. Dali, anay nangita ni mo to ah. Anay nangita ni mo. Asa ba yan ang chay aliya? Kinsa man na be? Kinsa man to? Uy, si? Pare, kuan. Pare sa mga birthday gani. Smile. Medyo siyang naong. Nood sa. Uy, napin. Big ka mga gabi. Ang isa ka kon? Katuda-tuday ka, kaya itong hitsupon rin di ah. Yehey! Arang kalay, sagi diyang cake. Padalik, bisa. Picture. Tita Josephine. 1, 2, 3, go. Hujok. Mana? Oh. Dali! Yehey! Papat na eh. Sige. Kani? Papat na, dali. Yehey! Ito sige na ko orang lipadza. Andiyan na tanga ninig. Abot kuan. Hapon-hapon. Ang wasa, ang wahis ate. Laki? Anyo, be. Give ni ate kau, give ate kau, dali kau. Give ni ate na kau. Ate, kau, give ni ane. Ayo kuno ija. Arang kalu. Cara kita be. Kana imo? Ming mana? Dala oh. Kin. 2 years old. 3 years old. Gumay ba sila? Aman be, kuan be. Asa may mo cake be? Himus ka ajo. Dara kahimus ka. Ganina mo na sila si Kuante. Kuy sa day, dara mo sa day. Ganina singita na siya, ganiharan nila ng andaring kika. Panguhit. Thank you, Ate Josephine. Ha? Ate, busy pa. Sige, tagsai karon uja. Sige, tagsai. Tagsai. Biit na bi. Pagkuan kuan isa kuan day kutsara day. Kutsara. Wow, lami bi, dara bi, tilo bi, dara bi. Kana. Apo ni tawag pati. Kana. Wow, lami. Lami kaju, lami uno kaju. Hinay. Aman deh dara deh. Iya, orang inja na. Bati day. Pagko kutsara bidi kutsara deh. Jurang nga ko iba. Pero nagkuan mo. Abay na kaoy. Di lang uyay na. Jolam nga nagkasulis. Wow. Alam mo de jolam. Kung bati day. Ay maulitson nalamay nabilin niya. Ala. Ate Josephine, nag-una naman nabilin niya.
Dakbat. Dik. Nabi mo dakbat. Namin sa mga ate. Thank you ate sa cake ug sa lechon. Thank you so much. Dakbat tayo yung tago ra ko tulak ko. Tago sila sa Nagpicture day ka taring ko anong day picture day. Nakalangoy na mi. Susting kay nakalangoy. Dito may nilagbas sa tulay sa nasulti. Ha? Dito may nilagbas sa tulay. Baklay mo. Baklay mo. Warang pangaan taon. Tsa, grabe ga. Tanaw ba ka? Dugangan anay ka uling mga. Kumbat ay bi. Oh, grabe ga. The bangs. Parang medyo lingaw ah. Kaning isa ka bata bisa man eh. Nagisa ng best friend, kulot. Best friend, kulot. Sige na, eat na lang. Magpartag, big. Si Zara may mahungit guys. Dapat hindari. Ilak ni babang ko ini. Lagi mong kuanday. Mong kanang na-design na nga. Bengkag na. Tara. Ya mo kay ka. Dapat paguli na ani. Tulong ni ka buok. Sit down mong duha sit down. Panday ka sa Tagaan kag dik-dik. Tagay ko na sa sakin. Kana ng panit. Mo na nasin na mai. Tagayin ko ng dik-dik. Kana ra na. Mahinay-hinay. Kana. Yan ang exam dala. Dala. Awa mo ko. Magkuno Ano guys dia. Gante pa sila. Nanduwa ro. Pwede. Tari po mo na. Antarin zo. Kada naman ang ada salin-salin namin. Lagi mo kuha gusto ka. Ano? Pero sila Floro, nangulit mo sa dito no? Nangulit. Pagkabiyak. Bati dai. Kawan. Richard. Multahag na mo, multaha. Guys, una sa tanan gusto kong pasalamat sa kay Tasan nga na okay ag kanang nay birthday party ng Iliya. Birthday party. Tao guys nga na tuman nga way kakulian. Salamat ka adto sa tanang nag-sponsor. Labi na ni Ate Josephine nga may nagkuan datong kuan ditson og dahay cake. Ug sana ijang maninay si Catherine. Salamat ka Jumad sa imong gi kuan pud nga cake. Ug nilang Ate Flordlisa, ni Terry ug ni Florami. Dari sila sa Aliana, sa Tiimi. Ug sa tanan nga ngari, salamat ka adto ninyong tanan. Kay aron ni Pazang Iliya, ug sa ijang mga best friend. Yeah. Isa do kay balon. Salamat ka doon ninyong tanan guys. Yung share nga blessing. Ate Josephine, salamat ka ajote. Wa pa ko ka videos baka. Mag video ra ko. Kay daghan pagsudag kuan cellphone nga bidyong editonon. Dadi ra kadaag agatang memory. Kung nasa manis Iliya basig magpulis woman ni guys kay hilig magpusil. Ginoo ko. Magpulis woman ka be? Guys, mora to daghan sagasong salamat sa kanang tanan ni sponsor. Labi na nimo Ate Josie. Thank you so much Ate Josephine. Kay bao na kate, Ginoo na nam jay man sa tanan. Ginoo na mo ba sa imong unlimited kaadyo. Na. Manghinat ko guys nga daghan pa kaadjog blessing nga moabot ni nga ni Ate Josephine kay grabe. Karag kadyo ka mong giluyon labi na sa mga bata. Salamat ka ajote. Hinat ko nga daghan pag-bless nga maubot sa imong pamilya. Lahatagan mo kanunay mga jong panlawas. Imong tibok pamilya te. Thank you so much te sa imong share nga blessings. Labi na sa mga bata. Salamat ka ajo. Sa ninang ni nga nagkuhan sa cake. Salamat ka ajo. Mads. Thank you so much guys. Maro tong video karong adlaw. Bye. Bye na bibi. Bye na. Bye. Thank you ate. Salamat.